Lamig ka na, pre. Usap na long, nadala mo ka barkada long. Kabalo ko ibugas yung mga pagkaon nila. Pagkaon na, pagkaon na. Tubig na lang. Ay, tubig. Sige lang, pre. Basig iuhaw na kabag maayo. Salamat. Oh, tubig na pod. Bumagi kay kabo-kabo. Painom na ka ng tubig. Ay, saan ka, pre? Sa mukha ni mo, pre. Ay, sige, biyagbay dira ba? Ano yung problema ni mo? Nabad trip ko sa inyo ha. Kagibiyaan ko nyo itong gibunalan kong hana. Na, kita na yung biyaan. Nakada ko kandas poros gidala. Unya, mamiya day mo. Lain. Wala may unitabang sa kuha. Lain po, yung mabunalan, may ego, me. Sabay tag-inom, niya ihera mo dagan. Bastos kay mo. Ano na yung malagada ko kandas poros Ay gidala? na, pre, tanawa ko sinihitabo ka ron. Wala ko kaulig balay. Gutom na kayo. Pre, gutom? Gutom kayo. Ayaw nila, pre. Para makabawi ko, no, pre. Mga to, tagbalay, mga unta. Lagi, naday pagkaon sa inyo ha. Naoy, naibulad ito yung ginsan, pre. Si mama rin tao ito, wala si papa. Sure ka ha, makakaunta dito. Ano di ba? Butan ba ka ng mama ni mo? Butan, butan ka na, pre. Muna yung pinakabutan sa among lugar. Ay, tara. Ay, nagka-problema di ako. Sure ka, pre, pakanon jugon nyo sa inyo ha. Awang sana mga pre, makisalig sa kuha. Ay! Basta ko yung mukha ko ba, di ka pas mo, tinobi ko amigo ni mo. Tama ko na ta. Ay, kaulo rin Ano, ako. balay? Sa mga gutom na biya ka no. Katik-katik, gagawin na. Ito na, liyaw. Pre, ring. Pre, sudan nyo, pre. Naiuyap na pre, oh. Bulad. O bulat pre, lamig ka na pre. Na, lamihan na, Ginitan pre. Sure ka, pre ha. Way masoko ha. Pagkaon lang diya. Usada ako doon, di ka papas mo. Ay, te, buntag, te. Usap na long, nadala mo ka barkada long. Kabalo ko ibugas yung mga pagkaon nila. Gawin kay tagbugas ba? Ay, si mama ko kabulungan natin bisita. Si yoyo, di ba maulawan ta. Ayaw siguro wala nila kay wakit trabaho si pagdalag barkada si pagkaon. Pagkaon na. Wala na mo. Ay dili long. Kaya sige kay dalag barkada, Ram. tapulang gigam kabuwa pa kay trabaho. Di na ko makaon, pre. Busog pa po ko. Yung kay gutom ka. Wala. Busog pa ko, busog pa. Busog raman daw siya ma. Ay busog kana pa imong barkada o nga tanaw lang naong ana. Apihon ba gina kayo? Saan naman po niya akong kumari nga? Mura na mag-ambulansyang baba. Ambot ni mo long. Okay na. Ay, sige na mabugyaw-yaw siyang anak. Tubig na lang. Ay, tubig. Kinibitaw ng mga anak ko. Partigyong katapulan. Labi na si Lunglong mo. Nagpabuyag. Ug maayo siyang inahan. Kabloy yung inahan. Naway preno-preno ang baba. Sige lang pre, basig iuhaw na kabag maayo. Salamat. Oh, tubig na po. Bumagi kay kabo-kabo. Painom na ka ng tubig. Tanawan ng tubig dapat tirang gamaya. Ano na pre? Mayroon ng tubig kanya ko. Pagkapon ka sa tubod dili kabo-kabo. Maupo di ay. Nagsigigyaw-yaw akong maring. Kadako mampudig. Pero nun sa tubig. Lami kay kalumsan yung ba? Kamu diwa si mong barkada. Kasabaan na po sinong yan tiyo kay sige dala-dala barkada. Ganga dari, pre. Ay, ga. Naitikpan pre. Ay, tinagpan, sure ka? Ano lagi na natin? Naitikpan pre. Bili ba pre? Okay na pre? Unsa na po na nagkurente nang punay mo gigamit. Dako kay mayroon nun sa kurente. Unsa na yung barkada parte ng artihalong. Bisa unsa na lang guna-hunaan. Dagdag yung kasagastahon dire sa balay. Mahal pa kayo kurente. Sige pa lang. Electric pa din anak kabalo nga. Mayroon nun pati nagbuha. Puro na gastuson. Magkawanan. Sige. Dako kay mayroon nun sa kurente. Long, kung kabalo pa lang ko ngayong una na day ka, may pagitok na lang ka sa una, oy. Wa man kay nabuhat diri sa kalibutan, dagdag raman ka problema sa kuha day hinoon. Abi na kong anak nga tarong, makatabang sa ginikanan, sus Ginoo ko, dagdag sa problema. Tuwara na tumba, ano pagtinanga, pagtanaw sa dalan. Puro na ka gastuson. Dako kay mayroon nun sa kurente. Tingnan na, mama pre. Pagkaon na pre. Sige na. Sige na. Try ako, pre ha. O sige, kami ka na. Oh, ang bulad nga mga o kang bulad, gitao na. Ma. Nakunsa namang taon ka lungoy? Arti pa yung kayo kinanano? Uy, pre, ganun. Luwang mo. Ako na, lamig ka na pre. Lamig ka na ba? Lamig ka na. Ingay, gutom ka. Lamig. Bigyan lang hindi ka na bulag ba? Uli na sa ako kayo. Ingay, gutom ka. Ipakita wala, busog ko eh. Yung marito niya kaya, Wala, gutom di ka. na busog. Ipakita na kung hana karon. Ano, basog na ka? Sige. Tay, salamat eh. Dali sa kote, uli sa kote. Ito ka mga pero dito ang barkada mo. Kaarti-ate mo Pre! barkada? Pre! Yaan naman yung kanon diri bilangaw na. Sunod long, pagdalag barkada diri kananay batasan. Pre! Asa ka pre? Ano lakaw Uli, ka? nagali ko no. Imbis na ipagkaon tayo lakaw nung ka. Bantay lang mo, high blood yung kunin yung bataan mo. Mga takulang kayo, dagha pagbarkada gipang dala. Anong una pagkaon? Wala na namin sudan dahil. Dili man sa ingon nga walay lami ang sudan. Dili lang ako matulon. Ano ni matulungan mo? Matulon pa kani mo ang sudan pag purminti ka kasabaan. Huwag yun si mama, babantay lang mamaha ka.